May mga tao nga hilig kaayo sila mangguba sa mga butang nga manindot. Kaya makita nila nga nag-enjoy ka, na kay mga maayo nga nahitabo sa imong kinabuhi. Imbis malipay sila para nimo, mas mo work pa sila aron gub-on ang imong kalipay. Di tungod kay sayop ka, kundi tungod kay may kasakit o kakulangan sila nga nabatsagan sa sulod sa ilang kasing-kasing. Lisod kaayo nga mag-encounter ka og ingon ani nga klase nga mga tawo, kay bisan unsaon nimo effort nga magpakamaayo, murag naa gyud sila makit-an nga sayop nimo. Pero isuon hinumdumi kung naay muguba nimo sa imong pagkamaayo, ayaw pasagdi nga mawala ang imong kalipay. Kay ang kalipay nga naa sa Ginoo dili na nila kaya nga kuhaon. Instead of fighting back, nga ganahan ka mo revenge nila, mo balos nila, choose to guard your peace. Ayaw ihatag ang imong energy sa mga tao nga hilig lang sa pagpangguba. Remember, what they are trying to destroy you is something they secretly wish they had. Ang imong kalipay, ang imong pagtuo, ang imong kalig-on gikan sa Dios, mao gyud na ang imong kusog. Busa kung naa kay ma-experience ngayon ani nga panghitabo sa imong kinabuhi, ayaw kasuko, ayaw pod palabi o kuan nga mobalos ka. Iampo sila kay ang tao nga hilig mangguba, sila mismo ang pinakaguba sa sulod. Og ikaw, padayon lang sa imong dalan, kay kung ang imong foundation mao ang Ginoo, walay bisan kinsa ang makaguba sa imong kinabuhi. God bless you igsuon og amping perme.